Hi mga kawat the style. So laing sugilano na usab ang atong madungog karon. Ang atong magtatampo nagngalan og Nardo. So usa ni siya ka manghihilot. So naka-customer siya og usa ka tiguang. Nagustuhan siya. Nagpatira gyud sa iya ang maong tigulang pero gibayran siya. So wala na lang gyud siya ni balibad. Mao to ang sugilano ni Nardo. Bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama diri sa What the Style. So ato na yung sunod. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Nardo. Ginaingon, usahay tungod sa atong kalisod ug kakabos. Dili ta makabalibad sa pagsanong sa sayop nga buhat. Masalbar lang ang atong panginahanglan. Mao kini ang nahitabo sa atong kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Sweldo ron. Ay, paita sweldo na mo. Pero, huwag rin ibayad sa mong mga utang. Yang, naganak siya. O niya, ay, ibayad na ba ron sa kurintig tubig. Ay, paita yun, dinig pobrita. Doon ito sa iskina. Sa mong sityo. Para! Lugar lang diha, sa iskina, palihog. Sing! Palihog. Naog sa ko, ha? Palihog, ikipi gamay inyong tiil. Kaya matumba na ko, dako na kong tiil. Oops. Mayong tawag. Dunay mo ato ron sa bahay. Aron magpahilot. Ay, mamani akong sideline. Hilot-hilot taon. Noy, Nardo. Uy. Noy, mapahilot si Lola Merced. Toray tubag sa kong problema. Tubag sa kong mga pangaliya. Ang apo manini ng Mercis. Tawag ko ay, adolo na ko. Masa ganito dahi, magpahilot si Lola ni mo, Merced. Oh, Noy, iya ka ni kong gisugo nga atngan ka dini. Kung muagi ka, kay kanang adto ka niya pahiluton sa bay. Kining... Okay ka, Noy? Ay, dagko pa nagitagan si Kuanda ng Noy. Merced, dagko ginatagan. Ato ka, Noy? Kining, dayon saman, karon dayon siya magpahilot, day? Oo, karon dayon. Tuaman siya sa bay, bagong liko, unya, humot na kaayo. Mas mayo noon nga, bago siyang ligo. Naligo din siyang daan. Kay, di man mayo nga, humaghilot niya, maligo siya, di na mayo, day. Tara, day, kuyog ta sa inyo. Tana, Noy. Katapusan ako siyang gihilot atong usang simana, ha? Kabantay ko na, ninumdum ko. Sakta giron nga, mahilot siya kusap na ko. Ako man siyang giingnan nga magpahilot og lain kay natrabaho ka niya. Dugay ka mauli. Ingon man siya nga anira siya magpahilot nimo kay ganahan siya nga ikaw gyud ko no ang mohilot, Noy. Ana siya, day? Ana siya? Ana siya. Amo na isulting lula din mo, ha? Ganahan siya nga ako'y muhilot niya. Oo, kay lami kuno ka mohilot. Lami. Manghilok ang iyang kaunuran. Onsa?
Kana. Oh, Sige, Ah. Bernardo. Kini din ang dapita. Kana. Dapi. Sampot tapit. Waps. Alam mo, akit namang mohilot eh. Kana. Ah. Dari po dapit sa akong puso. Di, pusod. Balik gamay. Pusod din mo gusto. Nang mersin. Away problema. Kana. Baya. Kami ang pining tigawa nga eh. Puti ang pusod eh. Ako ang Baya, maraman itong amiga na ko sa Negros. Wala may bra. Ito pa kayo, Bobs. Pisil-pisila akong Bobs tong sige na. Unsaon? Pisil-pisila. Ang unsa? Bobs, agay. Oo. Kini. Sige pa. Hapon ako. Oops. Kana. Gusto ka pa, Bobs niya eh. Kami yan yung tigawa nga berahan eh. Ikaw usalan. Oh, 3-5? 3-5-0? Og 0 pagid eh. Nakuha ko na ni. Manan. Ay, kanang 500, mo na akong suhol ni mo kay home service man ka. Pero kanang 3,000, ako nang pahuwaman ni mo. Kay may bayranan man ka karon sa tubig o kuryente. Oh, bitaw. Gani. Pero nang, di ba tawang ko, kanang makatingog og bayad anang 3,000? Kining okay ka, ako ning data-datahan. Patag sweldo. Ay, sayon ra kay na impason. Uy nga dili kwartang imong ibayad. Nang mersin. Pita, no? Inana ang gibuhat ng Mercedes mo, bay. Ubay, kuning sayon na kuno na akong bayran ang akong utang. Kadili, kwarta nga ako ibayad. Wow! Kabantay ka na, bay. Bantay ko, ala. Klaro na kayo na. Malams na. Malams. Malams. Ako si Malams. Malalams ba? Ayun. Alams na. Ibaw ko ka. Anaw. Yay. Dukay na ko tao ng biyuda na tiwa nga, bay. May gimingaw na torjer. Si Torger. Torjer ko dyan. Bangag sa ilong. Ikaw, bay, Bernard. Ikaw may gusto niya nga mo. Ay, mutsir-tsir niya. Labi. Baikanor! Bay. Saban. Sa tan-awar ba na ko, bay? Kana nang Merced, bay ba? Ida, kana bang, kana sista ba nga bago pang gihimo ba? Bago gihimo? Hugot pa kayo, angay, bay. Hugot pa kayo. Hugot kay angay pero luwag kay kurdas. Lagawan mo, bay. Nag-action ko kabantay, ha? Abi na. Pagpida. Usar ay anak niya. Usar, bay. Oh, usar ka bata ang miagi taon na sa bilahan taon na. Usar, gid, bay. Oh, kung imo na ma-churcher bay. Oh. Murag ikaduhan yun kagian ang iyahabay. Ha? Murag nagiyang bata niya. Tungan kay kinang imo sus. Murag irong wedunggan. Uy. Baya, Mga bat ini kadlaon ba? Murabida. Baya, bay. Mura makang nagatanaw. Nakagunit na kayo, ne? Bay, di lang ko siguro, bay. Kita ka na ni mo, oy, bida. Oo, Mao ko na ibuak ni mo taos lubi. Gani, kabantay ko na, bay. Batay ka na? Pero, Gikod-kod pa ni mo si Muha. gani, bay. Pero di ko gusto makasa, kusa ko asawa, Di. Gabi ako itrada na Ha? presente. Ikaw, bay? Birahan. Ayaw gilapti, bay. Ayaw gilapti. Pag nita tawag mo, uy. Sumakawin. Sumtaon ka, uy. Birahin lagi na, ha? Ikay gusto na tiguang nga, oy. Sige na, Jay Merced. Sugta ko, Day. Kailap kayo, tika. Ay, di lagi ko nimo inting, kay tiguwang ka na. Di ka na makahimog jirjir na ako, uy. Ay, di naman na mo barog ang imong tuhod gani hapit. Bubarog lagi ni panagsa, Day. Di lang yun na to lang ngayon. Inigtuskik sa ako. Ay, binirahay na yun ta. Ting, puyo pakating, batanon laging laki akong gusto, ting. Kung gusto ko og matured nga sama nimo, naaman uroy daghan. Pero di sad ko nimo nga mas tiguang pa nako, uy. Ay, dako bay akong pensyon, Day. Unya? Kay retired army ko.
Naunsa ka baya? Wa man uroy ko magkinahanglang laki nga dunay kwarta. Kay may ikabuga man pud uroy ko. Dako sa kog pensyon kay retired school principal ko do. Lalaki nga batanon ang gusto ko, ting. Busa, sige na kaw kanaog naghinay-hinay kaw. Ayaw nagpamisitan, balik na ko ha. Kay di na ko mo atubang ni mo, ting. Day Merced. Matituyo sa apo ni ng Merced. Patuon ko kay magpahilot siya. O, Donardo, ato-ato kaw. O po niya ang imong huwamang kwarta, ha? Marag mauwa ko dayo eh. Nga naman. Wa pa man ta kabayad sa akong huwam day. Wa pa ko kabayad ay. Napunam biya niya og 3,000. Mao to nga 6,000 na tanan. Ay, ko natag-utang ay. Ay, unya ra lagi kuno ta pabayron kun muluag-luag ang atong kahintang. Kung mao na day, di ginamao. Pero sige day, kung mao na, di kita makabayad kay di man gini mahitabo nga. Maluag-luagan ang atong kahimtang day. Niingon lagi to siya lagi nga andam siya mo pahuwa mag-usap nato kay maluoy siya nato. Kung di ka mo adto, ako'y adto ha. Tingbayad na sa draba sa tubig o sa kuryente. Ako. Warag yun ka? Ako na lang day. Ako yung moto day. Ako na lang. Day Celia. Nang Merced? Mao ka na dong, Nardo. Nang? Nakagusto ko ni mo dong. O gusto ko nga imo kurong lipayon dong, Nardo. Kining, kuhan, di ka magpahilot? Ha? Bibigyan ako magpahilot ka. Di ko magpahilot ron. Sumol na ng hilot. Gipanhita ka kay gusto kong magpa-church ni mo. Kadiyot. Ala. Naghubo ka sa tanan. Sadi ay. Buso ka ba si mong ubos? Tanas akong kwarto na. Lipaya ko dong. Kay muhatag ko kwarta. Sige na dong, Nardo. Imuhang ubos, muranig bao nga nagtuwad. Katambok ko daning imot dong. Paas pa dyan kaayo. Manipian kay sigihan ko manighilot. Ama, ay, kalami ba aning lamyon? Ay, isa po, ay, sakit ba na? Agay, ha? Sakit na, ha? Mora man tag mamatay, ani, agay, patay na ko, ani. Patay, May naitabo yun na mo, o karaghan yun ka itong mahitabo. Dagang higayon, naitabo ming ng Merced. Umans naitabo, wa na niya pabayaring among utang. Iya pa kong gihatagag kwarta. Gusto siya. Nga magkarelasyon yun mi. Pero kailangan di masayod ang akong asawa. Misugot na lang ko ay. Kay maikog naman sa kumubalibad. Bago ito magkasama ang kaagi ni Nardo, diniling tulumanon. What's the style? May ikog na mo balibad style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.